saging guys. Among isudan para pamahaw. Amo ni siyang gisalon guys. Bukan ni kapan guys. Sani kadaan. Puso ng saging. Salon na rin ako pagkakas guys. Simple. Guys, humana ko gadaad sa puso. Sa puso ng saging. Ayan guys. Ato na siyang butangan og asin. Tumutan na to guys para mawangi yang pa apod. Ato na siyang butan. Medyo daghan-daghan jud guys. Guys, para mawangi ang kaapod. Pagundaan guys, kaya rin guys. Guys, luto na mong puso sa saging guys. Luto na guys. Tara guys, luto na nga mong puso sa
saging guys na among gigisal with bulinaw ni siya guys, buwad nga bulinaw akong gisubakan. Ano guys, luto na. Luto na guys, luto na ang among puso sa saging. Yummy. Sarap yan guys.